Siya pa Japan yung mong ginauna, no? Siya man, Jud. Unsa man dyan na itabo? Istoryahay ko. Among love story, nilabay na. Ang mga butang nga dugay ra na human, dili na ang hiskutan. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Pero unfair kay ka ba? Wajud ko nimo giingnan. Abi ko mag-broti ka. Bro, bisan pag ignanti ka karon, di na mabalik ang among kagahapon. Who knows after namo pagbulag, mas nadugangan iyang mga babe. Babe 3, babe 4, 5, 6, 7, 8, 9 to infinity. Bro, ay katingala kung imong ex makauyab diretso. Ay what is? Dagan gahulat og second hand. Sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan. Lagi no, nganong na-fall pa man ko? Murag ako, ikaw man unta akong ipa-fall. Pero nganong nabaliktad man, ako naman noy na fall nimo. Tinamaan na ako, walang hiyata kupido. Nasirang schedule ko, putris na kapiliwang ito. Gandang-ganda!